What's up mga ka-deliver? So for today's videos mga ka-deliver, kita karon ang magluto og sudan since Saturday man karon. Atong tagami gayon ang atong mga estudyante nga maka-relax og gamay, nga dugay sila makamata. Mo nang kita karon ang nagluto diri sa kusina. Since wala man diri si Mrs. kay ning abroad, so kita karon ang magluto dinhi sa kusina diri sa atong gamay nga abuhan. So ang atong sudan karon nga giluto guys, kining piniritong tilapia. Napalit ni nato gahapon sa tabo guys, no? Buhi pa gid siya dito sa lamisa sa diyang atong gibayran ni guys. Unya kay dagko man kaayo guys, ang atong gipalit dili lang tong dagko kay ang mopalit tag dagko ang usa ka buok magkantidad mag 200. Karon kay ang ato ang price gas wa may sulod. Ato lasang gamiton ang atong gasol. Ara guys, ang atong gasol. Alam mo katingala sa among gasol diri sa bukid guys kay binugha ni. O mo ni siya ang atong gasol, gasolpot ang aso. Yung kinahanglan nga kung magluto ka dinhi sa among abuhan guys, kinahanglan nga lig-on kag baga. Ang imong baga kinahanglan nga paspas nga mobomba. Haron nga dili mo pingot ang imong ilong ug di ka maglisod sa pagginhawa. So mo na siya guys ang atong kahimtang dinhi sa bukid. So karong adlaw guys, adlaw Sabado, schedule nato karon sa nagkalain-lain nga mga buluhaton. Ang atong pagpanglaba, o tanawa guys, ang atong labhanan, ang ato ang washing machine. Pirting hugawa. Patay kita sa atong kabit ani. Kay tanawa ni, naunsa na ni atong washing machine, pirting hugawa. Oh, mo na siya guys, mo na siya kahimtang karon guys. Dili lalim ning paangkan ta guys, no? Kana bitang paangkan ta. Sus di gyud lalim. Di ay. So shout out sa tanan nga mga lalaki nga gipaangkan diha. Laban lang ta mga ka-deliver. Oh, di lang ta magpawa sa paglaom kay muuli ra to sila pohon. So padayon lang ta sa atong pagpakigbugtaw sa adlaw o gabi. Paggukod sa pamahaw paniudtog panihapon mga ka-deliver. Ang importante, dili na to pasagdan ang atong mga anak kay ato ginaslang obligasyon. Atong amumahon ug atong giyahan kay matod pa ni Rizal, ang kabataan, ang pag-asa ng bayan. Iwan ko lang po. No? Sa mga kabatan-unan karon, murag pipila na lang gid siguro ang nakaila ana nga sayings mga kaigsunan, no? Kay murag paminaw nako, sorry sa mga batanon ha. Dili tanan. Dili na ko pwede i-generalize nga kamong tanan but kasagara gyud dili na pag-asa sa bayan kundi isa na sa sisira ng ating bayan. Kasi murag nawad ang paglaom mga atong mga kabatanunan guys tungod sa mga paghitabo karon sa ato ang nasod, no? Labi na sa mga shout out sa mga daghan og nasulod sa mga bank accounts diha katong mga minalita nga mga kwarta, no? So murag nawad ano paglaom nga atong mga kabatan-unan guys tungod kay murag gyapon kung may eskwela sila tarong inigabot sa panahon makatrabaho sila maghatag sila buhis sa atong nasod isulod ra gyapon og malita i-deliver ngadto sa mga kurap nga mga tawo. Muna guys, ang kahimtang sa ato ang anak karon guys, oh. Haray-haray lang sa siya kay samtang nagkape, hurot na yang kape. Kay Sabado man ron. So wala siya ni mata og sayo, wala siya bangon og sayo kay siya man tay tiglungag panahon nga ting klase. So muna siya guys. Karon ang iyang tatay mo, ang iyang papa mo nag hikay pero okay lang. Walang problema yan. Kasi kabalo punta kung unsay kahimtang sa mga estudyante sa eskwelahan. So ang atong tilapia karon update sa atong tilapia nga gipirito guys, hapit na ni siya mabali. O dili nato na siya alang-alangon pagbalik kay kung ato na siyang balihon nga wa pa maluto, malangkat na guys. So pasensya dai mo sa ato ang color sa atong mga kaldero, kalaha og takore. So inana na gina siya guys. Itom na tungod kay kana ang dili kita makapanghinis basta-basta tungod sa kabisi, no? Muna nga ayan na lang niyo lantawan ng kaldero, kalaha ug ang
kan guys ang takuri. So lantawan na lang ninyo ng tilapia ang usa ka buok diyang atong palagtubon og prito para isuda na to sa pag panihapon. So mo to sa tanan nga mga daddy, papa, tatay, unsa pay tawag din ha. Dili ta magkaguol kung ang atong kita may mabilin sa panimalay tungod kay praktikal kita karong panahon na mga kaigsunan. Dili pwede nga usa lang ang maglihok, usa lang ang magtrabaho kung dili kinahanglan nga magtinabangay. Tungod kay ang kaminyoon mga kaigsunan, tinuod na nahimo na tang usa, ang duha ka tawo nihimo ng usa. Tungod sa kahimtang sa pagaminyo, apan wala ka na nagpasabot nga ang obligasyon usa na lang pod ang kinahanglan nga mulihok. Dili kana mo ibot ipasabot makaigsunan. Kun dili tambayayungay, pag tinabangay, pag sinabtanay, pag higugmaay, pag minahalay aron mabatunan ang kalinaw dinha sa tibuok nga pamilya. So ang akong asawa ri guys tuwa sa Mulavi. Tungod pod sa iha pong kagustuhan nga mutabang pod panahon sa kapitos, no? Salamat kay sa Ginoo nga kanunay siya nagaamping, gauban kanunay. Ug ang Dios magapanalangin sa tanan nga mga single dad o mga single mom. Dili lawlim ang mamahimong single parent, no? Nga tuwa sa layo ang atong kaparis. Pero it's fine, it's okay tungod kay naatay Dios nga buhi nga gialagaran nga sa kanunay magaamping ug magaatiman kanato ug mga-provide sa tanan natong mga panginahanglan. So that's all for today video. God bless guys. Ang Dios magapanalangin.